Mga pinangga ko mga kaigsunan, nagsige siya padako nga kuno wa kuno mabungkag ang ilang tema. O saan pagbungkag wa mo pala mapabarog. Beka mo na may nasa na pabarog. Ang ilang mga referensya kauban na po nila Katoliko. Si Joseph Hall kailang gisaligan, professor sa Jesuit College. Si Baxter, obispo sa Canterbury, nga diin in close communion with the Roman Catholic Church. Ikaduha, nga punto. Wala kuno mag-topic of name. Pero nipirma sila pagigahimo sa tema. Basahon na to yung tema. Namemorya man ako. Resolve the Catholic Church or the Roman Catholic Church. Pulos proper names. Capital C o capital R. Pulos proper names. Pero matod pa niya, wa mi dianhi dinhi aron sa pagpatuod sa pangalan. Ngano ni nga di pirma man sila. Ngano ni dawat man sila. Sila pagyugahimo na unay sila silang tarik mga kaigsunan. Naghimo silang tema nga panghagit sa ako. Naway ampo-ampo sa balang espiritu. Inihing kapita, matod pa bawal kuno ang personal attack. Gi-appreciate nako ang moderator kay gibadlong ko niya sa nasayo ko paglitok sa nguho. Pero kapila naglitok si RJ Sino nga wa kay eskwela, wa kay kataak kung eskwelahan. Grabe mga kaigsunan, pero walay badlong. Pero pailog lang ta kay mga katawhan ng sa Dios. Mga kaigsunan. Salamat kayo. Gikulatag mayo nga katakani na kay eskwela kani. Wala. Pero sige na lang. Why COVID, walay tibok ang atong lamisa. Sunod. Ang article N, ang coordinating conjunction N. Kung mabasa sa Bible, kinahanglan basahon po sa referensya. Kung mabasa sa referensya, kinahanglan basahon po sa Bible. Ang Bible ngayon tibasa, sinulat ni Joseph Hall o ni Baxter. Mauna nga Bible, product nila na sa ilang pagka-Jesuits, pagka-pari mga kaigsunan. Sunod, sa referensya, kinsa may lang ligon nga referensya, gigamit nila ang World Almanac. Asa matong World Almanac? Ako pa ninyo, mga na lang magpasaylo. Ngano? Si Pope Francis o nangay pasaylo. Pope John Paul II nangay pasaylo. Dapat magliwat mo sa inyo Santo Papa. Yes, objection. Go ahead. Ngayon na nasa topic eh. Okay. Sandali lang. Sunod. Klaro kayo, Mr. Moderator. Okay. Ang ato natay rules nga ang atong pamahayag sa ato lang tema palihog. Okay? So, kita post nato sa 11 minutes and 30 seconds. So, proceed ka sa atong tema. Continue. Mangutana ang mga tao o sa mga ngano man nga istrikto ba ta sa capital C. Ngano man nga pagmabasa ka small c nga Catholic, di man nato dawaton nga sumala sa tema. Kaya kanang capital C mga kaigsunan, naghisgot na siya o proper name. Pag usbon ang capital C, himuon na lang siyang small letter C, mausap ang kahulugan. Mahimo na siyang common name. Ang ilang ipirmahan, proper name. Ang ilang ipangbasa, common name. Nakapamatuod ba? Wala. Kunya, manghagit kayon. Nganong wak man ninyo gupa? O sa may mong gupon, wak man ninyo pabarok. O sa may pagpabarok, nganyong ipangbasa, mga libro man na nagpamatuod o small c. Sa to pa,
makadaog mo basta small. Small lang inyong kasaligan. Small C inyong kasaligan, mga kaigsunan. Bot pasabot ng small C. Ang bot pasabot niya na, pag common name, everybody can use. Bisag kinsa ba pwede mo gamit. Pag nabasa ng Catholic Church, walay Roman, kunya small C, nagpasabot, bisag kinsa pwede mo gamit ng Catholic Church. Kung ang inyong relihiyon, Mikaela Cebu Kalibutan, small C na Catholic. Bisan pag ang yawa, kay worldwide po ng yawa, Katoliko po ng yawa. Kay worldwide po ng yawa. Di ba? Kung ipadako ninyo, na basta Katoliko, ni universal, inyuhan ang sakop, na yawa kay di universal man, sakop na ninyo. So pagkadalaw niya. Di ba? So, masabtan na ito mga kaigsunan nga bugos ang pamatuod may tungod sa small letter C nga Catholic Church nga claim mo nila nga proper name according to the topic. Galing lang kay si R.G. Seno. Di naman siya bubase sa topic kay wala daw dito sa topic ang name, institution daw sa topic. Pasensyahan na ito mga kaigsunan kay matod pa niya karon lang daw siya niabot wala siya kabasa sa topic. Pasensyahan na ito si R.G. Seno. Amigo ba yan ni? So, niambak lang sa bangag, gawa sa kabalog o sa kalaom. Marina itabor ni R.G. Seno. Sa sunod, sa di pa ka muambak o laom, tanawa sa mayo. Basahan mayo ito niyang tema. Dasod ka sa bulsa, sa gihimog nga tema sa imong kauban nga si Stalwart. Sunod, katong gikagubtan ka ganina nga magazine, Ministry Magazine. Matod pa rin hima kay sunod page 29, 1928. The Apostolic Christian, Ancient, Catholic, Universal ang magpasabot, small C. Established by Christ. Small C. Ang ilang gipamatudan, capital C. So di kapasar. The ancient Catholic Church, small C, was persecuted by the pagan church, by the pagan government. So ang small C, gilutos sa paganong gobyerno. Pero ang capital R, nga Roman Catholic, ang small C ha, gilotos. Ang Catholic Church na Universal, gamay nga C, gilotos. Kinsay naglotos? Became matuparinhi sa dinha ng Roman Catholic nakigiusa sa Estado ilang gipersecute ang mga pagano. Sa ato pa sa babaw, nagsulti nga ang Catholic Universal Church, small C, gilutos. Kinsa naglutos? Paganong gobyerno. Sa dinha nga ang capital R, proper name, Roman Catholic Church, na iabing sa gobyerno nga naglutos sa mga small C Church, Catholic Church, Universal. Iabing ilang gilutos sa mga pagano, bot pasabot nga ang small C nga Catholic Church nga tinukod ni Kristo ilang giakusar og mga pagano. That's very clear. Naparinhi mga kaigsunan. Allergic sila niyo. Magkisi-kisi ko dayon si R.G. Seno nga si Santo Papa Paulo II nangay pasaylo sa sala sa iglesia nga matod pa na tinuod nga iglesia tinukod ni Kristo. Nangay pasaylo kaya gipamatay ang mga kauban ng mga Kristiyano sa kalibutan. So, dinhi mga kaigsunan, may tungod kang Baxter, balik ka Baxter. Yan ang kanayon mga kaigsunan.
Basic. Moingon mo nga Wikipedia ni. Sir, Britannica. Ibok sa Britannica. Okay? Member siya sa Puritanism. Nangatawa sila kay Puritanism, dili kuno Katoliko. Pangutano na to ang Encyclopedia Britannica. It is a religious reform movement in the late 1600 to the 1700 centuries that sought to purify the Church of England. It is the remnants of the Roman Catholic Church. Di mo makuha? Ang inyong sige balik-balik, pamugos, nga testigos, kauban, tapon ninyo. Maulang na tanay. Dapat maulang na tanay. Kaya nga itong testigos, di mo pamatunan ako, nga gwapo ko. Kisa may mong ibinisa, akong asawa, pagsulay. Siyempre, may mga ginagwapo ka kay kauban na no. So, si Joseph Paul, ito yung pagkataon. Masal po si Joseph Paul. Ang ilaha pag yung si Joseph Paul, kibasa ka ganina, nga usa ka Jesuits professor. So, di magamit si Joseph Paul, di magamit si Baxter, ambot kasi pinagamito nila. Dapat may last nilang barog, kaya tulong ni kabarog. Dapat sila last ka barog. Kung na to, kinsa ilahang laing testigos. Kung panalitan pagbalik-balik na silang Baxter, mga kaigsunan, bote pasabot nga wala gyud sila ang ebidensya. Sunod, matud pa mga kaigsunan, si Joseph Hall sa iyang pagkapari, having taken holy orders, Hall was offered the mastership of Blundell School. Kung sa man ang school, matod pa mga kaigsunan, that school is with the state and practice of the Roman Catholic Church that is disputed at the Jesuits College. Managalangalangan na gyutag, paminaw silang ebidensya nga kuno tinukod ni Kristo mga Kristo. Approaching 2 minutes. Approaching 2 minutes. Matod pa nila, kaya apike man sila sa Kristiyana, doktrina Kristiyana, nga ang Romano Katoliko nagila sa Santo Papa nga mo'y ilis ni Kristo, dili daw ni standard difference. Ilahang doktrina, dauto nila nga dili standard difference. Si Soc Fernandez sa iyang libro nga Catholic Faith Defenders Journal nagpamatuod nga ang Katoliko dili tinuod nga iglesia kay tabang pagpamatay panahon sa Inquisition. Dili daw standard difference. Si Socrates Fernandez, matukod pa diay ang Catholic Faith Defender kung wala pa nagtukod si Soc Fernandez yatong panahon. Unya-unayon po nila mga bata-bata ni Soc Fernandez, muunay nila para nako mas bright si Soc Fernandez kay nila. Gani, sa pagka-bright ni Soc Fernandez, nahimong mayor sa Talisay City. Kani mga tawhana, bisag konsehal, okay, klaro. Pero, ilang gideclare, nga dili walay pulos ang sinulat ni Soc Fernandez. Manila kong problema, ini mga tawhana ni, ultimo ilang leader sa ilang grupo sa Catholic Faith Defender, ilang dauton mga kaigsunan, unsang klase ng mga Kristohanon puno. Sunod, kung sila'y muko sa atong libro, o niya, sila po'y mo-interpret. Nireklamo ba ko? Wala pa nireklamo.
Sa diyang nisundog po ko, gikot ang ilahan, doktrina Kristiyana. O sa reklamo, wa ko na ko'y authority nga mogamit sa ilahang libro. Diba? So na, mga kaigsunan. So dinhi atong masabtan. Atong masabtan kaigsunan. Nga ang simbahang Katoliko, nga capital letter, Roman Catholic. Okay, time, Pastor. Nitingog na itong mahiwagang orasan. So, 5 minutes before 5, no? Mo rebuttal conclusion na lang siguro ta, kaya wala naman tayo higong oras. No? Kaya dapat tayo rebuttal, di dapat tayo final stand, pero wala naman tayo higong oras. So, after aning kwan, muhatag si Pastor o rebuttal to conclusion, 10 minutes, then another ang affirmative. Okay, so Sir IGC, no? Oras 15 minutes, kung mutingog ka, magsugod ang imong cross-examination ngadto sa negative side. Unang pangutan na pastor, gidinay nimo si Richard Baxter. Ingon pa nimo, gidinay nimo ang libro ni Richard Baxter. Kaya tungod pa nimo sumala pa nimo Katoliko. Sakto ba to, pastor? Sakto o dili? Sakto si Richard Baxter nga na-record nga dili siya protestante kay communion with the Catholic Church. Usa siya kapyunatan. Tama po ba? Ang Puritan matod pa sa gibasa nako nga usa ka remnant sa Catholic Church. Kung may mabasa ko sa standard references, pastor. Moderator's time. Sir RJ, palihog lang og one question at a time lang ta sa per iyang isa-isa ka minuto. Sige. Okay. Sige, So, next question. Kung may mabasa ko, pastor, sa standard reference, nga kining mga Puritans, mga Protestante ni mga British, admitahon nimo karon, pastor, nga nasayod ka? Ang mga Puritans kung mabasa nimo nga usa ka mga protestante. Objection, Mr. Moderator. Answer mo ba yes or no, Mr. Moderator? Objection? Go ahead. Okay. Kung Yes, mabasa go. nimo nga ang mga Puritans usa ka protestante nga remnant sa Roman Catholics, good. Okay. Protestante ba? Hindi na Katolik. Protestante gani, so di Katoliko. So, Admitahon nimo nga tawag ini kuan nga admitahon nimo nga nasayod ka. wala ba sayop ang akong nabasa? Dili ba? Standard reference ba? Eh, imo mag-ipamuko sa Standard Katoliko na reference, sila. wala ba sayop? Kung may mabasa ko sa standard references nga kini mga Puritans, mga British Protestant sila, admitahon nimo karon nga nasayod ka? Dawato na ko ang challenge. Okay. Aha! Basa. Si Baxter. Okay. Sa ka-Puritans. Puritans, ha? Hindi mo na yung ibasa. Okay, basa na to. Kadali lang. Kadali lang. Sige, go. Kadali lang, Pastor. Kadali lang, Pastor. Ako na. Dawato na ko. Kung mabasa nga si Richard Baxter nga usa ka Puritan, dili Katoliko. Kung nabasa ninyo na, dawat mo, dili ko. Okay. Dito ratings. Okay. Sige. Pirma. Kadali lang, Sige, kadali lang. Pirma. Pag mabasa sa standard reference nga si Sige. Richard Baxter, Puritan, wala di Katoliko, hindi siya. Sige. Okay. Pirma! Dali lang. Kung mabasa Dali lang. nga si Joseph Baxter, Richard. si Richard Baxter, usa ka Puritan o dili Katoliko. Kana, kung nabasa ha, Okay. nga si Richard Baxter, Puritan nga dili Katoliko. Okay. Kaya doon na ba yung Puritan nga Katoliko? Niya. Sumasa ka na sa. Diba? Okay. Kung nabasa nga si Humandi Richard Baxter, sulat. Okay. Pirma. Kung dili mabasa, ikaw manaw. Okay, manaw. Good. Hindi na ko mabasa. Moderator's time. Karohon ako, ha? Good. Pastor, Sige. Sir RJ, karohon ako. Wala kini sa atong rules, pero inyo nang gusto. Walay mahayay. Ayaw min ninyo mahaya, ayaw mo pag minahayay, inyuhan ang gusto. Musugot lang ko ani kay alas 5 na. Hantod alas 5 ra ang atong Para mao permit man debate. ani nga gym. Sige. Okay. Ay isulat sana, Pastor. Isulat. Isulat Okay. sa Pastor, okay? Sulat ha. Okay. Nga si Joseph Baxter. Dili lagi Richard, Pastor. Sabi daw sir, Richard Baxter, usa ka protestante, dili Katoliko, Kay Puritans dili kon. sakop sa Puritans puperi. kon. Puritans. Dili sakop sa puperi. Dili. Puritans kon. Puritans kami siya. Kailan. Dili sakop sa puperi. No. Okay na, Pastor. Okay na to kanina, Pastor.
Ayaw na mo pag-istorya mong duha, kaya di mo makasinabot, isulat. Kung Sulat, unsa di, inyong di. isulat, mao na final. Ihatag na to sa pikas. Kung muagri ang pikas, go! Kung dili, next question. Ay mo sige, kuan kaya di mo makasinabot. Sige. Human yung debate ron. Protestante siya, hindi siya Katoliko. Sige. Sige. Para mahumayan eh. Hindi na pa sige. Ay, nalang. Pero hindi ko gihapon yung pastor ha. Away lang ni sa rason, wala sa korason ha. Ha? Oh, gani. Away lang ni sa rason ha, wala sa korason. Gani. Sige. At least dawagan ng kuan nato Nya pabasa sa moderator ha. Okay. Kung dili mo na dawaton, next question ta. Kung mabasa nga si Richard Baxter o sa Puritans nga dili kabahin sa tughanan na niya Remnant. o Remnant sa Catholic. Di Protestante yun. Di butang na Protestante. Kaya di mo siya Katoliko. Kaya mo man mo ni kagina Katoliko siya. Ibutang din na si tawag ang kanang Puritans Protestante. Protestant. Oh! Ang Puritans nga dili. Ay, wala na ay Puritans Protestante na. Okay. Yatras. Wala. Okay. Next question. Next question. Atras! Next question. Wala Okay. atras! Wala! Okay. Giklaro na! Ayun na. Ayun. Next question. Okay. According to Phillips Encyclopedia, page 619, Puritans, British Protestants, who were particularly influenced during the 16th and 17th century. Sakto niyo sa'yo. O sa nga reference palihog. Phillips Encyclopedia. Sa? Phillips Encyclopedia. Okay. Ang nabasa, Puritans, British Protestants who were particularly influenced during 16th and 17th century. Sakto sa'yo. Tama, pero Good. Catholic Church. Next question. Si Richard Baxter, ang pitido siya na ang Puritans is Okay. No side comment. Richard Baxter. Okay. Go ahead. Richard Baxter, born November 12, 1615, Roughton, Shropshire, England, died December 8, 1691, London. Puritan minister who influenced 17th century English Protestantism. Sakto sa'yo! Sakto. Okay. 1 minute. Pastor, 1 minute. Okay. Eksakto nga nabasa, sumala nga si Baxter o sa ka-Puritan nga remnant sa Catholic Church, Roman Catholic Church. Next question. Sa nabasa. Next question. Okay. At least, okay na. Yun siya. Next question. Next, tawagan ng question. Ang topic na Nak- nang ibiyahan ng Puritan Wala, oy. topic. Okay, no side comment. Moderator's time. Time pause. Diretso na ta, Pastor. Kaya wala na tayo oras. Hangyo na lang is barangay. Next question. Yun. Next na tawagin ng... Madala bisa moderator ba? Kaya, clarification lang ha. Stress ka na tayo. Okay. Mr. Moderator, ang iyang pangutana manggod, protestante ba? Pero yun yan na. Yes. Ang problema, wala sila kabasa na dili katoliko. Okay. Pastor. Asa nabasa na Pastor. dili katoliko? Okay, cross-examination ni Pastor. Ang tanang tubag ni mo, isang atana sa mga audience. Bahala sila. Unsaon nila pag-absorb. Next question. So wala pa niya magaling na pastor na
gigamit nimo ang doktrina Kristiyana, ingon nimo kay giilisan na mo si Kristo isip kuan kay nagoy kapuli. Basta ang Kristo ba pastor sa pagdumala sa iyang iglesia wa bagin si kapuli? Mr. Moderator, wala ko na... Yes, wala ko objection? Dili ako'y nag-ingon. Okay? Ingon na siya, nag-ingon ka. Wala ko nag-ingon. Okay, moderator's Ang time. moderator, ang doktrina Kristiyana may nagsulti, dili ako. Okay. Okay. Oh. Noted. Noted. Kadali lang sa RJ. Ipatubag ang pangutan ni RJ. Sino dili? Ipatubag na lang. Ako'y nangutana. Sige tama. Ipatubag yun. Kana akong tubag ni pastor. Tubagon. Ayaw. Di, tubagon, Kasi mo ang tubagon. titik. Aw dili na itubagon kay guwa man na. Okay. Duhame, ipatubag ang pangutan na tubaga palihog, pastor. Ako ba gani, ayaw ko pa sa inli, nga ako'y nagsulti, nga giilisan ninyo si Kristo. Ang nagsulti na, ang inyong doktrina Kristiyana, may nagsulti. Ngano ako may pagkabagon? Pwede pulihan o dili? Tipa. Pwede pulihan dili? Ikaw may mutubagana, kay inyo Mr. Moderator. Okay. Mr. Moderator. Dili na among doktrina. Moderator's time. Ako naman dito ipagpapagon. Moderator's time. Kadali lang, pastor. Naay objection? Okay, ano ko pangutana, pwede ba pulihan o dili? Okay. Supak man siya sa papa, kay ilisan daw ko ng powder, papa. Kung inailain ka puli. So, baba na yun ang naay ka puli sa pastor. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Nakay counter objection, pastor? Objection man to. Okay. Palihog tubag, pastor. Ang nagsulti, nga giilisan, ang doktrina Kristiyana ninyo. Mr. Moderator, di Dili pa na ako. pangutana. Mr. Moderator, di na may Nawara pangutana. ka Kadali lang, bro. Sige na, padayon, pastor. He is trying to distract. Dili na may pangutana. Objection, Mr. Okay, kadali lang, pastor. Categorical question atong ang gipangita niya, pastor. Categorical. Pwede ba? Pwede ka Ilisan, puli o dili. pwede dili? Sila mo may nagsulti ng gitna. Yes, pastor. Under cross-examination man ka, pastor. Yan natay rules. Categorical question must be answered categorically. Kung na kay objection, paminawo na to. Objection na po, Mr. Moderator. Sa iyang i-quote ang doktrina Kristiyana. Na nagsulti Siya sa na po. ilisan. Objection, Mr. Diba? Moderator. Siya nag-quote, Mr. Moderator. Dili Kadali ako. lang. Ang ilang libro may nagsulti nga ilisan si Kristo. Pero na may pangutanon kung pwede ba ilisan ng dili. Okay. Dapat sila ang mutubagana na nga nung ilang ilisan Okay. si Kristo. Patubagon si pastor, dili. Amina kay si pastor man ang ingon niya tubagon ni Sir RJ. Tubagon si RJ. Dili. Sa may nangutana. Mutubag nga si pastor o dili. Uyunan, balimo nga si pastor. Mutubag si pastor. Dili si pastor mo tubag kay mao man tay ingon. Under cross. Mao man tay ingon ni pastor nga si RJ sino mo tubag. Next question na lang. Okay. Next question, bro. Okay. So, kay gipan next question man. Siyempre. Sa malapas bala ang kasulatan, busa kami mga embahador, kapuli ni Kristo, na daw ang Diyos ng aliyupo, pinaagi kaninyo. Sakto sa'yo. Ang kapuli ni Kristo, matod pa si mong gibasa. Sakto sa'yo. Ito ba kapag minawasa? Dili sa pagka-Kristo. Objection, Mr. Moderator. Okay. Moderator's time. Pastor, naay categorical, pastor, gipangita niya ang categorical. Sakto ba o sayo? Ang iyang gibasa. Mag-cross-examine ko, may explain sa 1 minute. Okay, lagi pastor, natay categorical question, dapat tubagon, categorical una. Mutubag una, kitag sakto o dili, din natay 1 minute rule. Pastor, tubaga unang categorical. Ang Biblia, tama. Ang imong pagsayo, imong una-una may sayo. Matubag na. Tama ang Biblia. Ang imong understanding may mali. Ayun. So, ang buti pasabot, dili dito sa iyo itong doktrina Kristiyana. Next question. So, sumalak pa ni Sonia Saibe na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay. Okay, gusto ang pangutana. Ayun! Gusto ang pangutana. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Mr. Moderator, objection. Okay. Saan mo i-explain sa pinangutana? Okay. Ako may pangutan na pas. Okay. Dili na to kalimtan, pastor, nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon.
affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog, tubaga ang iyang pangutana, pastor. Kay affirmative question man na, pastor. Ano mo Mr. Moderator, kanang mag-go ni delivery, dili man na ako, iyaha man na. Ano ako ba yung pangutanon? Okay. Patubagon, Yeah. pastor. Mr. Moderator, excuse me. Before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulot na sa tema eh. Yes, Ipatubag. iya mo ko ng kasi. Lain question na lang, lain. Okay, duha may pastor, tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Usbang pangutana. Basahan. Typos. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historiador sa Pilipinas, kaya siyempre ang mga eskwelahan ani, mga Doctor of Philosophy, Doctor of History, tuugit ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide na ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, lugay kami objection, pwede? Yes, go ahead. Objection. Typos. Naroon na po sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion of Sonia Saide. Standard difference sa Okay. Kadali lang. Pastor, kadali lang. Naghatag ng verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubaga, pastor. Nitubag kag usba Sige, ang tubagon. pangutana. Aliyo, Tubagon, pastor. tubagon. Tubaga, Ayaw pastor. tubaga, tubagon. Typos. Time resume. Kasi tatubagon. Sumala sa tema nato, nga pamatudan man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatudan ninyo, nga si Sonia Saidi, dili Roman Catholic, tama Objection, yung Mr. Moderator, ang burden of rebuttal na asiya karon Okay. kasi Saint Alex na si Saide, tawag ini Katoliko, siya kayo mo provide din kami. Okay. Okay, moderator's time. Moderator's time. Iyaha man ang testigos, siya ay mag-prueba nga dili ni Catholic. Ang Okay. mga mag-prueba nga di man akong testigos. Objection, Mr. Okay, moderator's time. Moderator's time. Madali lang. Pastor, kadali lang, pastor. Sir, kadali lang, sir. Sige. Kadali lang, sir. Paminahon ta ka. Pariyari nga po ng Richard Baxter. Gigamit nila, kanya Katoliko ro po diay. Karon doon na ba sila iprueba nga si Sonia Saidi Katoliko, adili Katoliko. Kay kung Katoliko, sayong nang gibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, naata sa cross-examination time. Palihog ko, pastor. Tubaga ang pangutana, pastor. Kay ang pangutana niya, pastor, related man sa to ang topic karon. So palihog lang, pastor. Nga tubaga lang palihog, pastor, ang Sa pangutana. moderator. Yes. Kanina no, mag-explain siya no, mag-objection no. Oo. Dili nimo ginasa pa, anyway, sige na lang. Wala man kunin sa pa, pastor. Gipaminaw ganita ka. Hindi namin sa moderator. Tubagon, ayang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung makapamatong sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko, dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Go Natubag ahead. na! Kadali lang. Nay objection. Kadali lang. Counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyos pangatarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Okay. Ikaw na nag-ingon nga si Sonia Saidi Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw pa lang nag-alog sa Katoliko na. Ngayon kaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saidi. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni. Okay. Pastor, History na gani ni. Bakit? Insulto na sa kitawag o kaalam sa mga Pilipino katuwa ng question. okay. Now, Okay, noted, RJ. Nakay counter objection? ang tema manggod nag-ingon, ang ebidensya dapat non-Catholic. So dapat mag-diplit silang ebidensya, certification nga si Sonia Saidi, dili Catholic. Okay. Bro, unsay pangalan anak nga libro? Apaliw ka pagkibasa, Mr. Moderator. Okay. Catholic ba na siya? Okay. So, Catholic ba na ka libro? the Philippines a unique nation. Dili siya religious book. Iyon! Dili pud ni siya kanang kuan. So, pwede ni siya dawaton ni siya kay dili man ni pangrelihiyon nga libro. Pastor, Okay. palihog So, ko. Siya tubag, balik Sige lang. Tubag. Balik. Sige, balik pangutana. Katulad na ako ibalik. Membro dili ni Saidi. Naamay giingon nga one word is enough for a wise man. Okay, continue. Nasa haita. Ako Balik aron pangutana. ako aron ang panahon na pangutana. Dili na imo. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide na usa ka Mabalik. sa kining Pilipinas, ang simbahang Romano Katoliko, iglesyang gitukod ni Kristo. Nasayop ba
Si Sonia Saide nga banggiitang historian. O mga nag-eskwela diri ha. Banggiitang Anakong historian sa tawag ining Pilipinas, nasayog ba siya sa iyang pag-ingon nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo? Ang akong tubag, mao ni, nasayop si Saidi kay wa na Yeah! Kristo, pagtukod ni Kristo sa iglesia. Tama? Okay. Wala na sa dito pagtukod. Wala sa kibalo. Wala sa kabalo. Ikaduha, katubag. Nag-declare ang moderator nga ang maong libro, dili religious book. Sa ato pa, si Saidi, walang kaliputan sa nitabo sa relihiyosong isyo. Wala sa kabalo. Ang moderator pinag-declare. Ang moderator pinag-declare nga dili religious book. Sa ato pa, ang iyang libro, dili magamit sa religious issues. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Tanawa. Next question. Bro, ito ba ka, bro? Next question. Okay. Actually, alibay, Mr. Moderator eh. Alibay, Tempos? alibay magud ang iyahang gisulti. Okay. Klaro man kaayo nga standard reference. So wala na magpunting nakabalo ba siya dito sa Hilom lang mo, Brad. Hilom lang mo, Brad. Mura og Objection, mali, Brad. Objection, mali, Brad. Kadali lang, Brad. Naunsa naman. Objection, mali, Brad. Ganun ka mong may muriyak. Wag kayo muriyak sa pastor. Sige, objection, bro. mura og tawag ining pastor mura diskumpiyado sila sa imong pagkatubang pastor. Sige. Noon ko ano niya. Bro, sige na, bro. Wala po mo badungan. He's attacking my personality. Wala. Bagayan. Diskumpiyado sila sa imo. Unsa man ang mga Ginabot nimo. Balik. Sige. Okay, now it is a fallacy of suppressing the facts. Objection, Mr. Moderator. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, historiang gani ka, wala nagpasabot na kinahanglan na aka sa una para magamit ni pastor na alibay. Alibay man to. Kaya wala ka sa una, pagkahuman mo nang di siya magkuhan. Ikaduha matawag ka ng punto, ingon siya ka, dili to religious issues. Yes, kay facts gani, ang Noted. di pasabot, general information, Noted. appeal ang religion. Noted, bro. Noted. Next question na ta, bro. Time resume. 5 minutes and 50 seconds. Sige. Ano Next ba, question. Pastor? Pastor. Sige, counter ko kadali. Next question. Bakit? Ay, sorry. Sige. Counter ko sa iyang objection. Matod pa niya nga facts daw na siya. Facts information, bisag wala pa siya dito panahon kan Jesus Christ. Wagani siya Biblia na referensya si Saidi. Walay kalibutan si Saidi sa religious issues. Unya karon matawag og facts. Okay. Noted, Pastor. Noted, Bro RJ. Next question. Actually, dalukoy ko eh. Ano man, Okay. Dili So, dili madawat dili ni man Sunday. gud mahitabo nga ang tawag. Next question, bro. This is my premise, Mr. Moderator. Next question. Sumala pa niya mo ganina, basta mo gamit og term Catholic, small letter, is pwede ang kunon sa tanan. Sakto o dili? Akong gisulti, common name basta small c. Pero pwede ang kunon sa tanan o pwede magamit sa tanan. Pwede magamit sa tanan sa gusto mo gamit. Kaya gisulat man na ninyo dito sa inyong ministries, atong inyong tawag ining basahon. Tinod ba nga inyo pong giangkon na ang unang iglesia, Katolikong iglesia? Ang small c nga Catholic, ang meaning lahi. That is common name. Ang capital C nga Catholic, nagpasabot og proper name. Sa katong ancient church, tinod ba itong gisulat sa libro nga Catholic Church? Common name. Catholic Church. Common name. Oh yes, common name Catholic Church. Common name nga Catholic Church. God! Roman Catholic Church. Asa mga nagpasako? Seventh-day Adventist o Catholic Church? Wala tayong tema about Wow! Seventh-day Di Adventist. mo to ba? Okay. Mr. Moderator, balik. Okay. Asa ka nagpasako? Catholic Church o dili Catholic Church? Wala tayong tema nga Seventh-day Adventist sa tuwang tema. Okay. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, kapilan na siya ni Ambak tema. Ganina pa ni Stalwart, ni Ambak sa tema. Karon ni Ambak sa tema. Wala pa ni Ambak sa tema. Wala tayo Okay. buhaton nga pagbadlong sa ilaha. Dali lang. Objection lang, Pastor. Kinaman tayo mga moderators. Naa sa tima ang pangutana o wala? Base sa akong wala sa tema. Ako lang niya, kung unsay kita pangutana, tubagon na. Kung ako ang kuanon, ila man wala Di, naa ba sa tema ang iyang pangutana? sa tema. Okay, next question. Okay.
So, tingnan naman tanawa sa tima nga iya habisgutan. Okay, resume. Sige. 3 minutes, 3 minutes. Kining gitawag og Catholic Church nga naa sa ministry. Kinsa man ni Romano Katolikong Iglesia or kamo? Asa babasa na? Katong sa ministry ninyo ba? Asa to sa Basa ministry gani. ninyo? Basa. Kining number 1, inyo man yung buka. Pwede sila mag-islam Ah, reklamo. Pero kung nani? gani, reklamo sila pa dayon. Mo bitaw gipangutana ta ka. Okay, Sige. kay mo din nga Ancient Catholic Church. Romano Katolikong Iglesia ni o kamo ni? Wa man mabasa ng Roman Catholic, so di na kamo. Di ba na po na mabasa ba? Hindi ba ako lang magipa-confirm ni pastor ba? Ang tubag Kailan the Apostolic Christian, Okay. Ancient Catholic Church, kamo ni or Katolikong 1 Iglesia? minute, Pastor, 1 minute. Sumala sa nabasa, walay nakabutang nga Roman Catholic Church, so dili na kamo. Okay, Wala dili mo na din kamo. kami ba ni? Ang ako pangutana kamo ba ni? Kaya mo magkadili na kami. Okay. Basta kay di mabasa, di na kamo. So kamo ni? Wa man mabasa diya nga Roman Catholic, Kamo ni? so di na kamo. Okay, di man ni kami, kamo ni? Kanang gilotos, Di ba? Di Ano ba? ba sabi? Ancient Catholic Church. Ano Kini ba Catholic sabi? Church ba? basada. Ano lagi ba? Kanang gilotos, Kini Ancient Catholic Church, kamo ni o kami ni? kanang gilotos mo ka. Okay. Gilutos. Moderators time. Moderators time. Okay, moderators time. Ano yung problema ninyo? Kaya pagkakamo explain. Kadali lang, Pastor. Pastor, ang pangutanan niya, Pastor, palihog ko klaro sa imong pangutana, bro RG Sino. Palihog ko pangutana. Klaro sa imong pangutana. Ako wala gipa-confirm Mr. Ah. Moderator. Yes. Kay imon man siya nga kining Catholic Church nga naa sa ilang basahon dili ni Romano Katoliko. Okay. Wa ba to ninigar siya? Kinsa di ay ni? Sila ni o kami? Yes, Kung sir. man na, bisag kinsa na kay kumuniman. Nigamit ko mo. Tanan. Okay. Gusto mo gamit. So nigamit mo ng Catholic Church. Kotop sa gilotos, sumara diha. So dapat magkatoliko mo dili mo mag Seventh Day Adventist. Next question. Next question. Okay, moderators time. Diretso na ta sa tema, bro. Di na lang ta mahatag of side comment. Okay. Okay. 2 minutes and 30 seconds. So manapan nimo nga ang yawa daw kuno Katoliko. Kining sa inyong basahon dinhi nga the last days of events. Kinsa man yung mga Katolikong gisgutan dinhi nga mga Kristiyano. Mr. Moderator, namin sa mga kasabutan nga walay advance reputation. Wala nagigamit kanina, wala po na ako nagigamit. Okay, moderators Bawal time. ang advance reputation. Moderators time. Dapat gigamit na nila kaganina bago na unta magamit karon. Okay. Wala nagigamit. Wala po ko Mr. nagamit Moderator, yan. That objection, is Mr. advance Moderator. reputation. Pasaylo lang nato siya kay wala Advance. sa Okay, sa panahon sa pagsabot. Objection, Wala na Mr. siya. Moderator. Okay, objection. Objection, Mr. Moderator. Madali na, wag ko. Ganina, Sige lang. Bro RJ, pahamanong sa natos, Pastor. Sige. Sa amo nga kasabutan ng God, nga basta instrumento, nga wala pa madiskusan, wala pa na-deliberate, dili pwedeng gamiton. Kanya karon gigamit niya, so nag-violate siya sa baong policy. Objection, Mr. Moderator. Yes. Nagamit pa gani si kayo nakaabot ng Pope Francis? Nagamit pa gani mong doktrina ng Kristiyano nga pasukan, wa mo na mo nagamitin? Alitoy na, Pastor! Kay gusto lang ka mo episode sa pangutana! Okay, moderators time. Dali lang, Counter objection, Pastor. dali lang. Counter objection, Ang Pastor. ipirma, Mr. Moderator, ang ipirma sa maong tima, nag-promise na dili maghimog advance reputation. Okay. Karon, kay nigamit man na siya na, that's why gi-call na ko ang attention ni Brother RG Seno, nga dili siya pwedeng mugamit sa mga butang nga wa pa madiskusan. Okay, moderators time. Bro, tagaay sa pangutana si Pastor niya, ayaw tumaga Pastor kay ako pa-desisyon na ng moderator. Okay, ang Pangutana. simple lang. Pangutana lang. Ganina naman good ni gigamit. Time resume. Ganina rin ni gigamit ba? Gikan pa kang Bruce Talbot na ganina. Resume. Gigamit na niya, karoon din na dawato noon. Di kini isa. Among the Catholics, there are many who are not conscious Christians and who walk in the light and the shine upon them, and God will work in their behalf. So ang akong pangutana, pinsan Katoliko Katoliko kang yawa. So kini mga Katoliko nga naaron dili, iya si yawa ni o dili. Ang yawa tungod kay Universal Catholic po ng yawa. Pero dili Romano Katoliko. Dili Romano Catholic. Yun! Okay, next. Pero, Question. Isa. 1 minute. Manas ako. 1 minute. Dili Romano Katoliko ang yawa nga mabasa tungod
tungod kay wala man kayo mabasa ang Roman Catholic sa Bible. Pero napan tayo mabasa ang Roman Catholic sa Bible, apil ang yawa, mabasa kinunta. Kaya nga naman, nabasa na sa Biblia, ang yawa, worldwide. Mabasa sa Pinayag, Kapitulo 12, versikulo 12. Ang yawa, gilabog nila sa yuta, ni kuyanap mga kaigsunan. Sumala pa sa 12, versikulo 9, og G sa Pinayag, ang yawa, gitampog sa yuta, ni kuyanap. Sa ito pa Katoliko ang yawa, bakit pa'y kayo mabasa nga Roman Catholic, ikaw mismo kaganina nagsulti na walay mabasa sa Biblia nga Roman Catholic, manamudagan mong referensya. Okay. Okay, moderator's time. 44 seconds time remaining. Usa ka pangutana. Usa ka pangutana. So, ang tawag ining nahitabo, o yun si pastor nga, katong Katolikong yawa, dito Romanong Katoliko. Pero sa anong Katoliko, kung dito Romanong Katoliko. Kining inyong manunubos, pastor ba? Katoliko o Sabadista, pastor? Kaya sumala pa din dugay na nagitat na nga kita adunay Katolikong manunubos. Sumala pa, usa ka Kristo. Sumala pa sa inyo ang tawag anong basahon? Katolikong manunubos o Sabadistang manunubos? Si Jesus Christ, mga kaigsunan, worldwide, universal, Objection, Sabbath keeper. Mr. Moderator. Okay. Patubag lang, Katolikong manunubos o Sabadistang manunubos? Okay. Universal na manunubos. Patubag lang. Katoliko. Isa ka Sabbath keeper. Katoliko. Universal na manunubos. Di siya mo gamit Katoliko. Gusto niya universal. Good. Ayos. Bro RJ, napay 1 minute si Pastor. Pastor, 1 minute, go ahead. Sila man doon mga kaigsunan ka, gatoong mo na sila. Pag doon ay Katoliko, sila na nadayon. Kanya, iyahapang ipasangil, kaya kung si Kristo Katoliko, ang kuno nila, bisan pa sa Lucas 4:16, si Kristo nagbantay sa bado. Di pahulay. Suwala si Kristo na kaigsunan. Sa ito pa si Kristo, Katolikong Sabbath keeper. Dili Katoliko nga Sunday keeper. Ni samot ang pagpamatuod nga dili day founder sa Catholic Church si Jesus Christ. Nga dili Roman Catholic mga kaigsunan. Sa ito pa, naklaro na. Yung lutaw na yun. Okay, Si time. Kristo, Okay. dili Roman Time. Catholic founder. Okay, daghang salamat Pastor Israel sa imuhang mainiton nga tubag. Salamat po Sir Argesino sa imong mainiton nga pagpangutana. Last 10 minutes na lang ta muhatag og final rebuttal to final stand or conclusion ang atong mga kauban sa Seventh-day Adventist kay wala na gyud tay igong oras. Wala na yung cross examination. Diretso na ni final stand, Pastor. Rebuttal to final stand na ni Pastor kay wala na tay oras. Okay? So ang muhatag sa iyang rebuttal to conclusion or final stand